Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Sa pagpanglakat na sa mga tao, may mga tao na usab nga nagdala ngadto kang Hesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay giyawaan man siya. Sa nahinginlan na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan. Unya naninggit sila, wala pa kita makakitag hitabo nga sama niini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Pariseo, ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniya sa gahom sa pagpagula kanila. Unya giduaw ni Hesus ang tanang kalungsuran o kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinagoga o giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios o giayo niya ang mga tao sa tanan nilang balatian o sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay masulubon ug makaluluoy man sila, daw mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingna niya ang iyang mga tinun-an, daghan ang anihon apan jutay ra ang mga ngani. Busa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Balik-balik gining atong Ebanghelyo nya kanunay tang pahinomduman nga daghan ang anihon, jutay ra ang mga ngani. Nya kinsa maning mga anihonon, kining mga tao nga matud pa ni Kristo murag mga karnerong way magbalantay. Kana bang way padulngan ang ilang kinabuhi. Gilingiyay mong tupad na dunay padulngan ang imong kinabuhi. Asa ka kapadong. Kay naiuban nato murag way padulngan. Hinoon ang uban naa sad sila'y padulngan. Unsa man ang ila ra jung gitan-aw nga inig kamatay, awa na. Samtang buhi pa, enjoy. Kay inig kamatay, awa na. Nasay uban musupak, di sila gustong mamatay, mo nang maningkamot sila sa kalibutan nga mabuhi gyud, di gyud mamatay. Maningkamot gyud ba? Sigig exercise, sigig inom anang tambal, sigig gyud pa-check up kay kinahanglan healthy gyud ko kanunay, gi gastuan gyud maayo ba ang pag-maintain sa iyang health aron di gyud mamatay. Kana usasan na sa mga tao nga anihonon. Nya unsa may kamatuoran nga gusto ni Kristo, iyang gisangyaw nga naghari na ang Dios. Ang atong padulngan mao gyud unta ang pagsulod, ang pag-apil sa gingharian sa Dios nga naghari na. Nya unsa man ang gingharian sa Dios? Naadiha ang healing, naadiha ang holiness, naadiha ang happiness, ang kaayuhan, ang kabalaan, ug ang kalipay. Musta maron imong kinabuhi? Way sakit? Nay sakit? Giyawaan ka. Ang saman imong kinabuhi? Balaan o naay sala? Yawanon ka. Ang sama nimong kinabuhi, malipayon kanunay o siging yaw-yaw, siging kasuko? Ay, may na lang.
sudguwa ka usay malipayon usay suko sudguwa basking harian sa Ginoo usay musod lipay kalit sa kasuko kanus aman mapermanente ang maong sitwasyon kon mga ambisyon ayan ang mamatay kun mga ambisyon nata nga mahimong mamumuo ni Kristo mahimo tabang laborers dili harvest pangambisyon ba nga mahimong laborers mao na ang gibuhat sa mga santos sama ni San Benito, San Vicente Ferrer, San Roque nang ambisyon sila naningkamot sila nga mahimong effective laborer of God. Sige, lingay mong tupad ing na mamuo na tas Ginoo mamumuo na tas Ginoo ayaw pagpaka-harvest kanabang ang sama ng harvest maghuwat lang og tagaan ang mamumuo ningkamot nga maoy manghatag unsa maihatag gingharian sa Dios ang maayong balita sa Dios ana mabita na ato dining baligyag slat ang sama na aron tudluan mong mahimong mamumuo dili mahimong harvest kay magsigil kag pangayo Ginoo tagay kog kwarta imong Ginoo unsa man ka na naman kay kwarta panghatag kay ako nang punan kay kana bitang mo trabaho ta unsa may mahitabo na kay sweldo kada adlaw di ba buta na kanang sige pangayo nato dinhi dagko kay mga lawas magda pagid na ilang mga bata ana inig katao ang pader para palit gatas palitan sa nato gatas naman dinhi nga dito pa ko sa unas SPFY mga 19 years ago dito na sila magyampungad na dito hangtod karon ang ilang mga anak ang mga bata patus una karon ni graduate na og kanang kuan mo graduate na og kanang say graduate og elementary balik na sad papalit sapatos para isol og karon ni graduate na sad og kaning kuan grade 10 papalit na sad unsay isol og nako mura naman hinung kog amahan aning ilang mga anak mga bati ra ba kay gnaw ala joke dita ganali dawayon na sa ni pari amoro sa gunsag naong no main lang sana kuno ingon sila main lang na makauna ta kaysa kitay maunhan kana bang sana magsalig na lang ka bang mura makag harvest wa kay paingnan sige lang kag pangayo kay kani man kong mga ambisyon ta nga manghatag kanang kita ba sama ni Kristo ba nga say muhatag di na siya mag-mind og pobre ba siya or dato ba siya dili na ta concern about our status and even our dignity kanang ato bang kunuhang personal nga mga kaayuhan ang atong concern makahatag jud kog kaayuhan sa uban mao bitaw sila si San Benito, Saint Benedict, Saint Dominic kana sila si Saint Francis mao na sila yung mga tao nga gitawag og mga mendicant leaders unsa man ang mendicant kana bang wa ko kibaw unsa man ang mendicant magtiniil ba maglakaw magsigig lakaw nga naman sigig pakilimos magpakilimos sila unya ang ilang gipakilimos dili para ila para ipanghatag sa mga masakiton nagatiman sila masakiton magpakilimos mga dato kay ni sila gipamiyaan ang ilang mga bahandi unya nagpakilimos aron pagpaila nga dili diining kadato nato kaning atong bahandi maoy hinungdan nga makapanghatag ta kung dili ang gugma sa pagpanghatag nga magpakauwaw na lang tas atong kaugalingon aron makapanghatag mao na siya'y saktong generosity na masagoy uban maingon iampo ko pader nga madato ko kay aron makapanghatag ko nako na og iampo ti kang madato ka din adyo ka manghatag bitaw kanang nangambisyon nga madato usa ko o nako manghatag buangon na kinsa kung dato ang manghatag magnegosyo man ng dato og muhatag na doon na nay tumong
ibutang ako nga diha ha. Unsa man akong hatagan sa dako ni nga organisasyon kana i-publish na amoy kanang kuan, na amoy publications aw naa sa online og sa kaning among i-print nga kuan souvenir. Ibutang ako nga tagpila man ang whole page. Ana. Anong wa man mo tingog. Pero ang tinuod nga manghatag kaning atong gi-practice dinhi nga di gyud i-announce angan, ilista lang dito atong accounting, isuwat na tanangan ato ng pangayoon inyong mga ngan tanan hastang address ato nang ilista, pero dili nato isangyaw. Bisag mohatag pa kag 1 million, 3 million dinhi sa atong mga slots, di gid na isulti imongan. Og request ka, Father, mohatag kog 5 million, isulti ako ngan, sorry na lang, mas mudawat ko 500 nga dili magpasultis ngan kaysa 5 million nga ipapublish gyud. Nga naman, aron dili mawagtang ang imong merits in the heart of God. Kay matod pa ni Kristo, kung gusto mong pasalamatan dinhi, wa na mo'y mapaabot na ganti gikan sa akong amahan dito sa langit. So kini mga mamumuo sa Ginoo, mao ni sila ang gustong motrabaho alang sa kaayuhan sa uban, nga dili gustong hatagan og pagdaig or reward. Sige, lingi sa imong tupad. Ingna, gusto ko mahimo ko nimong sulugoon. Sige, ingna. Ingna, sugo ako. Nya ingnaw na kasi imong tupad, bayri na ng imong utang. Patay ka diya. Ang kuyaw, ang bana mo'y malingi as asawa, sugo ako dahi, biyain na imong kabit. Mingon sang bana, pwede next year. Nga nung next year man, lami pa man. Na agi extension ba? Niya kang asawa sad mamumuos Ginoo, mingon sad na siya, okay, take care. Ano na kay ang kayuhan may ihatag nga mag-imong yawa, unsa next year wa pa jud ka mapulian ang buanga ka, di na kana mamumuo, harvest na kana. Ikaw na mo ipuuhonon. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Unsa man? Gahapon maumsad niya atong tubag, diha kanimo Dios ko, gibutang ko ang akong pagsalig. Kung mahimo natang mamumuo sa Ginoo, wa na gitay kabalakan sa kalibutan. Din agita ma-stress kay gano man magsige ta tag-ingon naamang ko sa Ginoo. Isa day stage 4 na lagi ka, pagbuot sa Ginoo kay naaman ko nag-alagad sa Ginoo. Uy, ano guna batanon pa kay kastanan? Depende na sa Ginoo, kaya ang akong edad naamas Ginoo. No? Indot, ano? Ubano na lagi na imong buhok day, pakulori na. Ayaw lang, kay pagbuot man sa Ginoo. Hala, bati na kay kagnaong. Mao man ni ang gihatag sa Ginoo, gisalig man anak ko sa Ginoo. Relax kay ka. No? Kiskisi na imong kilay day kay sus, bati kay katanawon, murag ilagang paut. Gitangtang na mas Ginoo. Ana. Siya bati na kay kagnaong. Basta mamumuo lang ko sa Ginoo, bahala na gunsay akong naong, basta magsige lang ko paambit sa Ginoo. Ana, no? Anong mamang mumuting? Di mo sugot. O lagi na, mawa lagi ng tanan natong stress, mawa na tanan natong mga kabalaka. Kaya nga naman, ang atong pagsalig na as Ginoo, wa na ta mosalig sa atong kaugalingon, wa na ka mosalig sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, sa imong balay, sa imong kwarta, di na na mo imong gisaligan. Ang Ginoo mo ra gisaligan. Nya sa may buhaton, ipaambit nato ang Ginoo ngadto sa uban. Mauta na dinhi kaning atong mga proyekto, dagko man ni kaayo. Kung ako gining isalig sa akong kaugalingon, patay ko, di ko katog. Pero kaluoy Ginoo, inighigda na ako, layo ra gyud kay nang 5 minutes, hagok na gyud ko, no? Kay wa gyud ko pakialam aning project dinig mahuman banig dili. Ang Ginoo mo akong gisaligan, pero di sad mo mamalit og slot, patay sad mo. Mauna
Kamo mo ay nagsaliw. Kamo mo iwa mo saling sa Ginoo. Ako sige ra kog baligyang slot kinsay tandogon des Ginoo. Labi na karon nasa tay 4 slot challenge. Ugma na lang ko mo report di lang sa karon kay ato tong tingbon ang kuan di man ta ka print out sa atong mga bang online nga mga kuan ba gipadala. Pero nanay na malit og 4 slot challenge oy. Na ini takes nako pader tagpila ganito nang imong 4 slot challenge. Nako interesado gini siya ay nako tag 2,000 kay tag 500 man kada slot sa SBF dag. Siya padanya ko nimo pader sa may imong Gcash. Ana din nakabasta mangutana nag Gcash. Patay na rana. Ako din gitagaan. Wa da ngatig 10 minutos padada yon. Pila to? 5,700 kapin. Sa ikalay mag-igo pader. Asa na nimo ibutang sa duha ba ka 4 slot challenge o tulo ka 4 slot challenge. Wa na ko dugay-dugayan ko tulo gini. Ang counting ani tulo 600 man unta o 6,000. Himuon ko ning tulo kay gamay na wala ni kuwang. Ingon sa din siya ako lang yan ng punan puhon pa din akong tanawa di bagi punan. Di gid mo negosyante na. Kuan baya ko commerce baya ko accounting major nya diha pagyud ko sa bangko na head pagyud ko sa loans division may kita nang kuan kana bang marketing ba himo ana mga feasibility study nakibaw na kudaan nga mahurot ra gid ning slot kay ang Ginoo na may akong gialagaran hurot magitong mahit maginamo among target sa una tagaan mi og kuta nga porti ra ginamo atong kinumbatihay nga di pa kay tuduol sa Ginoo karon na bahinong pari ko di mo palit so palit mo kay hadlok man sad mong gabaan. Pero wa nang gaba ha wa nang gaba ang resulta kung dili mo palit bisag gitagaan kas Ginoo kahigayunan nga makapalit ang resulta ana ni kuyog ka sa yawa nahimo kang harvest in the world. Kaning mga Parisiyo daghan man sila ikahatag unta luos lang sila panaway sa dihang si Kristo naghatag og kaayuhan sa masakiton ila na sang giingnan nga gikanas yawa ana do na masadinhe mo ingon sad nako kanang paria giyawa ana sige lang nagpangwarta yawa na ana sad nako niya na sang harvest ay ni text na sad ana belingi katapusan imong tupad ing na mamalitag slot ing na ang uban wa gyud mulingi bahala na mo diha mabilong mo sa harvest sige na manindog na